Unsaon man paghimo nga matarong sa Dios ang mga tao, o giunsa man paghimo sa Dios nga matarong ang mga tao. Ang tubag sa Roma 3 versikulo 24 nag-ingon, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Mao kana ang paagi sa Dios igsoon nga gihimo niya nga matarong ang tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan. Gihimo kita nga matarong ni Kristo ug iya kita nga giluwas. Nag-ingon diha sa Roma 3 versikulo 25, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Ingon ana kamaayo ang Dios sa atong kinabuhi igsoon. Tungod sa pagkamaayo sa Dios, wala na niya tagda ang atong mga sala kaniadto. Tungod sa dakong gugma sa Dios kanato mga igsoon, iyang gipadala ang iyang anak. Iyang gihatag ang iyang anak nganhi kanato aron mapasaylo ang atong mga sala. Pinaagi sa dugo ni Kristo, mapasaylo ang atong mga sala ug mahimo kita nga matarong diha sa iyang atubangan. Diha atong makita ang pagkamatinud-anon sa Dios sa atong kinabuhi, ang pagkamatinud-anon ug pagkadako sa gugma sa Dios kanatong tanan nga iyang katawhan. Ug pinaagi ni Hesus, pinaagi sa dugo ni Hesus nahugasan ang atong mga sala ug nahimo kita nga putli atubangan sa Dios. Apan igsoon, kung dili ka motuo ni Kristo, dili nimo maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Dili makaangkon ang imong kalag og kinabuhing walay katapusan. Tungod kay naa sa kondisyon niya na igsuon. Sa iyang pagluwas kanato, kinahanglan nga atong puy-an og kita mudawat og mutuo nga si Kristo mao ang gipadala sa Dios aron mahimo kita nga putli ug mahimo kita nga matarong ug aron maangkon nato ang kaluwasan nga wala na gayoy katapusan.